Dihay usa ka parokyano, binuol siya sa sakristiya uban sa misa, no? Ug miingon siya na ako'y i-share ni mo, Padre, no? Kung sa may imong i-share. Kaya sukat ko nga na-aktibo na sa simbahan, daghan na mahino mga pagsulay ako ang nasugatan. Kung sa mga pagsulay. Kung usahay na ay mupugong nako nga muapil sa kalihukan, no? Usahay na ay daghan mga problema usab sulod sa panimalay. Kung ingon ari ni siya marag sa panahon nga makigsuot sa Ginoo, mangita gyud nagpaang maagi si taning, no? Ang yawa, no? Aron ma-out ta sa ato ang goal o sa ato ang intensyon o di na ta makakonsentrate, di na ta makapokus o malipay siya. Siguro makikita ko itong pamalando nga itong mapagbasa karon. Diha sa atong unang pagbasa ang Ginoo misulti sa iyang katawhan pinaagi ni Propeta Jeremias nga walay seguridad ang pagbarog diha sa templo. Walay seguridad nga naa ta permente sa templo. Ug sa ingon ato usab kini apply sa atong kinabuhi nga dili sa ingon nga sige tagsimba, nagdubina, nagrosaryo, nga kita nagbuhat sa iya kabubuton ug misunod kaniya. Si Propeta Jeremias nagkanayon ang tinuod nga nagdaig sa Ginoo ug ang paagi sa pagdala kanato ngadto kaniya mao ang atong paghigugma sa ato ang isig katawo. Ilabi na ang mga kabos ug anaa sa mga kadaplinan o periphery ug ang Ginoo lang gayon ang atong gisimba ug walay lain tag mga idolo. Magigsuon sa atong pag-usisa sa atong kaugalingon, ang atong kasing-kasing murag parihas sa uba nga adunay daghang mga sagbot nga mitubo ubad sa trigo. Kita nahigugma sa Ginoo ug sa mga tawo nga nagpalimot kanato, pero aduna usab kitay gihigugma nga lain nga mitubo diha sa atong mga kasing-kasing. Ang atong motibo dili gayon putli. Aduna kitay daghang mga idols, mga kalibutanong mga butang, mga kahilayan, o ang ato ang pagpabintaha sa ato ang isig katawo. Mga igsuon, matinud-anon ta kitang mo susi sa ato ang kaugalingon. Pero ang presensya sa mga sagbot, dili kita agayan mawad-an sa mga kadasig. So diha sa ato ang pagpamalandong, diha sa ato ang pag-usisa, kung ato nakita nga naay daghang mga sagbot sulod sa ato kasing-kasing, dili unta kita mawad-an og kadasig. Kita makalaog diha sa kaluoy sa Ginoo nga gipadayag ni Hesus diha sa sambingay. Atong inanay tagtangon ang mga sagbot nga naa sa atong kaugalingon diha sa atong pag-apil sa sakripisyo sa Santos Misa, pagpagupisal ug diha sa atong mapausadong pag-abli sa atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo diha sa pag-ampo. Mangutana kita karon sa atong kaugalingon, unsa ang mga sagbot nga mipakgang sa pagtubo sa binhi ang pulong sa Ginoo sa atong kalag? Kanusa man ako nahimong hakog, malimtanon or abusado ngadto sa ako ang isig katawo? Mahinong palihog para sa katilingbanong pag-ampo.